best of radio, the radio of my life. Radyo Bulanon. RJ 100.9 FM. 100.9. Uswag ug abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Ang mga damgo ug pangandoy maoy mahimong nagdasig sa mga bulanong paisano aron magbudlay alang sa hayag nga kaugmaon. Uswag ug abante sano. Ang mga babag sa katumanan ni ini mga pangindahay maoy makapakgang ug makapaluya sa init nga pagpaningkam. Ang gabi na Luyo ni ining tanan. Ayaw batia ang kalaay, batuni ang kainit, ayaw ug kaluya. Irog mga higala. Uswag ug abante sano. Uswag ug abante sano. may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Silan, may bago ng buhay. Atong mga kagalaan, atong mga suking tigpaminaw, atong mga pinangga nga mga cable subscribers, maadzong adlaw natong tanan. Aniyan usab kining atong tulumanon, uswag ug abante sano. Alas 8 hangtod alas 9 sa buntag matag adlaw, Lunes hangtod Biyernes. Kumusta ang atong mga kagalaan, mga kaigsunan sa mga kabaranggayan, mga kalungsuran, kasikbit nga mga dakbayan, mga lalawigan sa mga dapit nga maabot nining atong tulumanon. O usab sa mga higala nato nga naa karon nagpahimutang sa ilahang Facebook account, no? So kumusta? Atong mga panimbaya usab sa mga nagsaulog sa ilahang birthday. Karong adlaw Miyerkules na mga kaigsunan. Enero 18, 2023. Atong panimbaya, belated happy fiesta lungsod sa Carmen. Ingon man lungsod sa Cortes, barangay Luok dinis lungsod sa Hagna, barangay dito sa lungsod sa Anda, no? Og adunay umabot nga piyesta karong adlawng Sabado dito sa lungsod sa Valencia, mga kaigsunan, og sa mga kabarangayan sa Kabukiran, no, sa maong lungsod. Ato ang gipanghinaot nga ang pagsaulog sa tinuig nga kapistahan maghatag kinig daghang mga kalingawan, mga grasyag, mga panalangin, kalipay, hudyaka, pagmaya, kauban sa atong mga higala, mga bisita, mga kadugo ug mga paryente nga mo sao og makigduyog sa inyohang saulog sa tinuig nga pangilin. Og daghang salamat usab, no, sa atong mga suking tigpaminaw nga gasunod kanunay sa atong tulumanon, labi na atong higala diha sa Tihero, Brad Ili Dulhaw og iyang kapikas si Inday. Og ingon man ato ang higala usab, no, nga SG diha sa FCB si SG Olano, Marvin Olano, diha sa Mahayag, San Antonio Duero. Og uban pa natong mga kaigsunan, mga kaigalaan diha sa lungsod sa Pilar, Mayor Wilson Paho, diha lungsod sa Duero, Mayor Altax. Siyempre din is lungsod sa Hagna, Mayor Joseph at sa Coso Ranyola, Vice Mayor Jojo Pagar Jr., mga sakop sa Sangguniang Bayan, ingon man mga barangay kapitanes sa 33 ka mga barangay, no, din sa atong lungsod sa Hagna. Daghang kayong mga kalihukan nga giandam alang sa atong lungsod, mga proyekto nga gisugdan, nahuman o nagpaingon pa
alang sa dugang kalambuan. Labi na ang kining ni ang paningkamutan nga mapatuman, mahatagan og kalampusan ang kining ato ang pay tourism no dinis lungsod sa Hagna. Sige padayon ra gihapon atong panimbaya diha sa lungsod sa Sirabulyones, lungsod sa Carmen, lungsod sa Bilar, Batuan, no, sa mga kalungsuran sa kinapusurang bahin sa atong lalawigan. Gingon man sa mga kalungsuran sa Kabaybayunan, diha sa Luay, Lila, Dimiao, Garcia Hernandez, diha sa Gindulman. Musta si Mayor Inday Simasio diha sa lungsod sa Anda, Mayor Tamar sa lungsod sa Kandihay, diha sa Mabini, no, Mayor Lim, niya siyempre Mayor Costan Reyes sa lungsod sa Ubay. So atong panimbaya ninyong tanan, no, inatonta nga ang mga kalihukan karong tuiga na pahiluna na ni mga higala kay bagong tuig naman ta, no? Gani nakahuman nag 17 ka adlaw. O niya sa ato pang 365 days nakuha na po nag 18 o ka 17 ka adlaw. O padayon na gyapon sa mga kalihukan. Nindot ang atong panahon karon, medyo adunay pahiyom ang atong kalangitan, mga kaigsunan. Bisan pa nga ang ato ang panahon medyo dunay mga nasinati usab nga mga atang, no, kay naa pa man gud gihapoy mga kanang gitawag nila mga kakulian sa lakas panahon. Dili nato na malikayan atong mga higala usab nga mga mananagat, atong mga higala nga mga mangingisda. Kumusta mo sa inyo ang mga kalihukan? Atong mga higala diha sa kamerkaduhan, no, ang atong mga kalihukan diha padayon ra kay kining kinabuhi mga higala, puno ni sa mga pagsuway, mga mga kanang gitawag nila mga suliran, mga unos, mga muhapak matag karon og unya, mga gumunhap, mga babag nga mahimong makahatag nato og kaluya, makahatag nato og kadasig, makahatag nato og paglaom, kaikag nga maningkamot aron nga makabot ang mga gipanghandom, mga damgog, mga pangindahay alang sa usa ka masaaron nga ugma. Og mao na mga higala ang ato ang nahimong talan-awon sa inadlaw nato nga kinabuhi. Mao na siya ang ato ang hatagag pagtagad. Labi na pod kay ang kalihukan karon sa kalibutan. Ana gihapon ang pakigbisog, labi na ang gisinati nga pagsaka sa presyo sa mga palitonon, kani inflation, no, worldwide ni siya mga kaigsuonan. Ang atong presidente miatambong ni siya sa economic summit dito sa Switzerland, World Economic Summit or Forum. Diin matud pa sa mga leader sa patigayon sa atong nasod nga apil usab sa delegasyon, malampuson nga gipakita ni President Bongbong Marcos Jr. sa kanang giingon nga world stage ang Pilipinas nga adunay daghang mga kaygayunan sa patigayon nga mahimong sinate o mahimong mapahimuslan sa atong mga magpapatigayon sa kalibutan. Adunay kaygayunan nga mo palambo ang Pilipinas o makapalambo o matabangan nga mulambo samtang padayon nga gipaningkamutan nga musaka mulig-on ang ekonomiya sa atong nasod tol sa administrasyong Marcos Jr. mga higala. Munay ato ang nakita nga hulagway, no, sa Pilipinas base sa mga pamahayag sa mga leader sa magpapatigayon. Mao na mga kaigsunan. So nindot nga balita tungod kay ang patigayon usa sa mga makapalihok, no, sa ekonomiya sa usa ka dapit. O niya ato ang
nakitaan usab sa mga nakuha natong kasayuran nga ang atong nasod mohimo ni og sa buffer stock, no, pondo sa supply sa asukal good for 2 months aron nga pabilin nga ma-maintain mabalanse ang supply nato sa asukal, labi na kay kining asukal mga igala usa ni sa gitawag nga prime commodities. Onya apil na po ning problema nato sa kakuwang sa supply sa sibuyas Bombay nga mahimong mahatagan na siya pagtagad aron pod nga mabalanse ang supply lokal o gikas gawas. Sa marausab nga ang presyo sa gasolina nakita nato nga medyo misaka o gamay, no, dili inon ingon dako pero nakita nato ang trending sa kalihukan sa presyo sa produktong petrolyo. Musaka muos-os. So bali ang galihok ani ang presyo merkado, no? Ang world market mga kaigsuonan mao ni siya nakapahatag og paglihok, no? Pag-irog sa kining dagan sa negosyo sa produktong petrolyo. Adunay mga nasod nga naghimo o nagproduce og mga produktong petrolyo nga sila mismo mo'y mihimo og mga lakang aron nga mapalihok o matagan og pagpatuman ang kiningingon nga law of supply and demand. Mao man na siya mga kaigsuonan. Og siyempre ang ubang kalihukan, no, sa ato ang nasod, ato ang nasayran nga ang Department of National Defense, no, giangkon ni Secretary Galvez Jr. nga naig-grumbling sa DND or sa Armadong Kusog sa Pilipinas tungod pod ni sa balaod nga adunay gisugyot nga amendahan ang usa ka balaod nga maghatag og pagtutok sa gingon nga kanibang 3-year term sa kanang giingon nga posisyon diha. Ilabi na ang Chief of Staff sa Armadong Kusog sa nasod. So kanang Republic Act na ibalaod nga gilantaw nga amendahan mao na siya nakahatag kintapod og ingno nato pagtutok tungod kay mao man ay nabantayan nga adunay giingon nga sense of nangita, no, ang mga junior officers nga nangita sila og sense of fairness matud pa sa katong ato ang hipe sa Armadong Kusog sa Pilipinas. So bali ang bag-ong nabalik nga Chief of Staff si General Andres Centino niya bag-o pod nga natudlo nga Secretary of National Defense nga si Carlito Galvez Jr. So sila mismo mo ay hisgot may tungod ani mga kaigsuonan ang kanabang sitwasyon. Anyway, napahiluna na onya ato na lang puning tan-awon unsay mga kalambuan ani sa mosunod nga pipila ka adlaw o ka mga semana ba aron nga makakita og unsay kalihukan, unsay mga kalambuan labi na kay ang atong Kongreso, labi na sa Senado, galantaw po ni, no, sa maong balaod nga paghimuan o pag-amendar. No? Okay, sige, padayon na to mga kaigsuonan ang ato ang pag-hisgot-hisgot sa mga kalihukan, mga butang ato ang malakbitan. Unya wadiha ang atong partner karon. Naana po ito yung mga lakaw. Unsa kay mga kalihukan na to. Kay dool na po ang piyesta sa ila. Murag maunay atong nakitaan nga ihatagan niya pagtutok. No? Labi na kay nagakanindot ang panahon. Unya 18 naman taron. Yung piyesta sa Bangwalog, mga higala sa lungsod sa Duero karon mga pizza dos. Gaandam gud siguro po na siya mga pagpangandam kay matod pa niya ang iyang mga igsuon
To ako na to sa ilaha mo uli mo bakasyon or mo duaw mo duaw niya. So sige, atong hatagan og higayunan. Okay, sige, padayon ta sa ato ang mga kalihukan. Ang nindot pod nga hisgutan mga kaigsuonan, ang kinibang kalambuan sa kahusay kalinaw sa Pilipinas o sa kalibutan. Ang issue sa West Philippine Sea, mahimo po nag-atong lakbitan. O siyempre, kining ni ang mga butang nga makahatag po na ito kadasig o kaikag nga mulakbit ani. No? Tungod kay ang gikinahanglan gud karong panahon na mga kaigsuonan, hipno o mayong tinuod nga tinubdan sa mga kasayuran. Labi na kay nasayod manggod punta nga doon na mga nang gawas po nga mga dili tinuod nga mga balita. Kanang gitawag nilang fake news, di ba? Daghan ang mga nahimong biktima kinta sa mga di tinuod nga mga balita. Unya kining kalibutan karon, bisan pa ang mga katawhan karon nga sinati magutag problema nga ekonomikanhon nga mosangpot sa panginahanglan og igong kantidad nga magasto sa atong inadlaw nga panginahanglan. Muna nga matud pa ang mga katawhan karon mohimog mga diskartes kinabuhi aron nga mag-abot ang isikatumoy ang panginahanglan og ang gikinahanglan. Aron nga matud pa will both ends meet mga kaigsuonan, mag-abot ang isikatumoy, magkasumpay. Kaya og di na nato tan-awon, dili na to na siya susihon, mahimong makamugna ni, no? Makamugna ni og mga na to, mga kahasol sa kinabuhi. Okay. Sige, padayonon na to ng atong paghisgot-hisgot. Labi na pod karon nga naay daghang mga modus, no? Modus sa pangilad mga kaigsuonan. Ato ang nasayran. Naay daghan. Gahapon dito tas tagbilaran diha toy atong nahibaw-an nga kana bitong naay mga okasyon, mo deliver og mga pagkaon, order ko no, pero pag ando pa way order, mo gamit ra og ngan, unya i-deliver, unya maningil kay naay order. Ang ilang target ana kadtong maka-afford bitaw nga mobayad or makabayad. So bali matod pa modus na siya. Unang magbantay po ta atong mga kaigsuonan nga deliveran mo dihag mga pagkaon wa na ninyo gi-order, ayaw mo bayad, ayaw niyo bayre. So ito na, no? Aron pod nga dili man ingon nga mabiktima ta, pero og imo hagon ng bayaran, simpre gi-deliver ng pagkaon nimo. At least dili alkanse kay ing bayad man ka sa gi-deliver. Pero ang imong budget wa gud ingon nga mosibo kay mahimong wa gud na nimo ordera apan gi-deliveran ka. So mao nay bantayan pod mga kaigsuonan, mao nay usa sa mga nakit-an nga kalihukan karong panahon na tipik bakanis paningkamot o mao na lang gyud gihimong paagi aron pod nga makalusot sa mga panginahanglan. O diha tayo nakuha pong kasayuron gahapon dito sa merkado, no? Diha sa wheat market sa lungsod sa Hagna na ako na ito yung palit adto. O niya ang kantidad sa iyang kwarta tibuko sa kalibo. O niya tungod kaway sukli nangita pag isukli tong katong tuang gipalitan. O niya wa makabantay nga gikuhag balik tong sa kalibo. O niya pagkahuman gipaningil gipangayo kay wa kuno pa niya makuhag balik. So mao na mga kaigsuonan modus gihapon na unsa ka diha matod pa sa atong nadungog diha ako noy nakakita nga gikuha gyud gikuhag balik. So ang ilang hunaw na nga modus operandi na sa mga nagpaluyo ani nga kalihukan. So kanang diha sa atong mga kamerkaduhan, no, dili lang dinis lungsod sa Hagna, sa ubang mga kamerkaduhan magbantay mo ani, no, kay basin og mabiktima unya mo ana mohatag og dako nga kantidad unya di mo kasukli
ibili ninyo sa una pagpaagi unya paghikay pa mabalik ra tong kwarta unya pangayoon nilag balik. Okay, wa pagihatag. So magbantay gyud, no? Magbantay kay aron dili ingon nga kabuli-buli. Kining kinabuhi diskarte paning kamot manggod ni. Magbantay ta pero naapod sa kinaiyang tawhanon nga mosalig ra bitaw ta. Mosalig ra ta sa atong isikataw kay kita pod mismo kasaligan. Apan ang resulta diyan ni mga higala dili nga ingon kadali ang paghatag o pagsalig. Kaya nay uban nga pahimuslan ang atong pagkamayong tao, pahimuslan ang ato ang pagka-inosente kuno, no? Gatuo sila nga di pud ta makahibaw o di ta kaapas ilang una-una. Una nga magbantay-bantay ta, no? Diha labinas mga atong mga higalang mga tindirag-tindiro diha sa atong kamerkaduhan, no? Kay aron dili ta mahimong mabiktima aning mga diskartes kinabuhi alang sa inadlaw nga panginahanglan. Okay, sa di pa taong padayon, mga higala, alita sa atong partner sa Pikas Lawak, alang sa mga panginabuhian. Boracay Fever is now in Bohol, the newest Anda de Boracay. Experience its pure white sand and crystal clear water and their star-studded swimming pools. Truly a perfect venue to unwind. They offer room accommodation for you and your family for a very affordable price. Enjoy watching the sunrise and sunset. Experience it for yourself. Anda de Boracay is located at Poblacion Anda, Bohol. Live the stressful life of the city. Anda de Boracay, a perfect place for you. Kinahanglan ka ba o mga decorative bricks alang sa imong facade, landscape o garden? O kaya every time manginahanglan ka, kinahanglan pang mubiyahe sa Tagbilaran City para mupalit ni ini. Sulbad na ang imong problema. Worry no more. Anian na sa atong dapit ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks nagmanufacture o nagabaligya o mga dekalidad, environment-friendly decorative bricks perfect para sa atong mga panimalay. Plus, it is available in various shapes and sizes. Sama sa Antica, non-skid, K-hole, zigzag, 8x8, and 4x8. Very affordable ang presyo. Dili na kinahanglan pang mubiyahe og layo. Ania na ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks anahan himutang sa SMCNI Gindulman Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang ang cellphone number 0917-6563-372. Bohol Bricks! Pasay ke pesadar, lekang so skidi. Hala, paminawa o tanawa. Ang Bulano Broadband ug San Miguel Cable TV dinhi sa lungsod sa Agna, Duero, Valencia, and Gindulman nag-offer na karon og super bundle meaning cable TV and internet ngadto sa atong panimalay. Adunay special offer, discount and privilege sa mga subscribers sa mga San Miguel Cable, Bulano Cable, and SM CNI Cable aron kumpleto ang serbisyo na may cable na may internet pa. Sa mga entusiadong subscribers na gustong mo avail o mobisita lang sa office or mutawag sa cellphone number sa 0946-225-6925 o diba sa 0910-2716-532 o diba sa 0966-944-0186 o diba sa 0948-4398-782 or mubisita lang sa maong opisina. Bohol Organic Farm. Isip gihimong usa ka learning site sa mga bag-o mag-uma sa bag-ong panahon tumong niini ang paghimo o pagtabag sa mga new generation of farmers o mga bag-o mag-uuma to consider farming, as Bohol is a center of agricultural industry of the region and of the nation, shaping their minds and hearts to go organic for sustainable agriculture. Isip makabagong mag-uma sa makabagong henerasyon.
Makita gid nako ang dakong kausaban sama sa paggamit sa mga synthetic na pamaagi. Busa, kami mga immersion student nagtuo kami sa prevent na dili kini gamitin. Maong kami niya ni Mitri sa sampung mayana nag-immersion kami aron makita namo ang pagkamaayo na unsa ilang gamit. Mang ako isip bagong mag-uuma sa bagong henerasyon. Ako nakakatang din sa Bohol Organic Farm na dapat ang gamiton gikan sa organic fertilizer. Affordable, dili para sa synthetic fertilizer nga gusto kay kani pwede ra ninyo siyang magitan sa imong palibot. As a new breed of farmers in the new generation in Bohol Organic Farm, ang akong ikasulti is dili sayon ang pag-promote og organic farm or sustainable agriculture. Kaysa karon, naandan na sa tanang katawhan ang paggamit og synthetic fertilizer. We should change our attitude nga pagkatapuan into good nga naay paglantaw sa matag usa-usa kanato ug sa atong palibot. As a work immersion student here in Bohol Organic Farm, I can say that I am proud na naka-experience ko arhi og OJT. Even though nga maka-experience ko og kakapoy, but what I have learned nga new, more information, skills, or knowledge, I have found out myself at this place as a lucky one, and my days here was very worth it, and thanks to Bohol Organic Farm. Nagkabata na ang mga taong namatay tungod sa mga ibang taon. Kay kasagaran sa atong ibang taon, natangan og synthetic chemicals na makadaot sa lawas o makadaot sa pinayahan. Busa, kinahanglan na gyud na magamit na ta og mga organikong pamaagi. Kay kini makaayo sa panglawas, makaayo po sa kinaiyahan. O suportahan nato ang Bohol Organic Farm para mulambo kini og dili nagyud kita gamit og kilo sa lawas o kilo sa kinaiyahan. As one of the new farmer in this generation, I can say that there are lots of changes in terms of how people manage agriculture. But at this moment, with the help of JD Kaligayahan Foundation and taking immersion for 10 days here in Bohol Organic Farm, I can see how Bohol Organic Farm and JD Kaligayahan Foundation exert an effort to promote organic agriculture. And me as one of the farmer of this new generation, I want to help Bohol Organic Farm from their aims and advocacy. But before that, I want to develop and broaden my knowledge first to be able to share and contribute my knowledge to the next generation. I know that it is a big responsibility, but I still want to pursue it because this is not just my need. It is also your need and the need of everyone. Being a farmer is the backbone of the nation. And at this moment, I accept the challenge and I am proud to say, I am a farmer of this new generation. Kami ang Tagalunoy Heroes Memorial High School, nagasuporta sa organikong pagpaguma. Daghang salamat sa Bohol Organic Farm! Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Plant nagbaligya sa taas nga kalidad sa limestone kun anapog alang sa inyong panginhanglan sa limestone aggregates ug raw materials para sa paghimo og hollow blocks ug uban pang mga concrete products. Ang ilang buhatan nahimutang sa mga higalaong lungsod sa Garcia Hernandez Bohol. Alang sa dugang kasayuran kontak lamang sila sa numero 416-0561 ug 510-8082. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Mine o Bohol Limestone Corporation or BLC, producer sa high quality limestone. Nangandoy ba kamo og nindot nga mga tanom og bulak? Adtua Leo Green Plant Trading. Ilha og sudunga ang inila og di kasagaran nga mga tanom gikan sa nagkadaiyang mga dapit sa kalibutan. Philodendrons, monsteras, mga rare nga mga bougainvilleas ug uban pa. Mapalit kini diya sa Leo Garden Plant Trading nga anaa mahimutang sa poblasyon Hagna Bohol, kilid gyud sa National Highway. Alang sa dugang nga kasayuran, pakikitai si Lucy Sampitan Chauhan 0927-150-6482. Ang Leo Green Plant Trading adunay outlet diha sa tindahan sa mga buwak o tanom sa Hagna Business Center, Hagna Bohol. At lang Leo Green Plant Trading.
Okay, atong padayonon, atong pag-hisgot, atong dasigon po itong atong mga kaigsunan, mga kahigalaan, atong mga suking tigpaminaw, padangat po ng inyong mga una-una diha, mga reaksyon sa atong mga gihisgutan, ipatampo, ipaambit ang inyong mga gustong ipaambit nga mga kasayuran, din sa atong tulumanon, ang uswag o gabanti sa mga kaigsunan. Atong pasalamatan ang naghatag og kinabuhi sa atong tulumanon, Philippine Mining Service Corporation, ingon man ang ato ang higala usab kaning Leo Green Plant Trading, og Anda de Boracay, San Miguel Cable ug uban pa nga gahatag og kinabuhi, og pagpaambit sa mga nindot nga mga kalambuan sa dagan sa panginabuhi og panahon. Kay mao lagi ni mga higala ang mga kalihukan, inadlaw nga mga kalihukan, mao ni siya makahatag og kahigayunan nga kinahanglan adunay mga kasayuran, adunay mga pagpakabana gikan sa atong mga kahigalaan, aron nga adunay mga mapaambit nato ngadto kanila ang mga gikinahanglan. Okay, sige. Atong padayonon, murag ang ato ang pangutana, ato lang ni ibalik. Siguro natay pangutana. Ang atong premyo dili lang ingon nga pahalipay ba? Kaning pahalipay, dili lang kay load. Na may mga mo sponsor pod nga dili load ang ihatag. Siguro na ay t-shirt, na ay t-shirt atong ihatag. So, mag-andam-andam na po mo kay atong ipasupot, pangutana og mapuhon, atong pagkapinan, atong hatagag premyo, pahalipay. Sige, karon murag apiki na ta, di na ta makapasupot og pangutana, mga kaigsunan. Okay. Og daginotong ganoon mahimo pa, pero ugma na lang naatay t-shirt nga ihatag pila ka buok na. Ato nang bahin-bahinon kay daghan man putag mga naminaw tong mga kaigsunan nga katan-aw sa atong tulumanon, mga kahigalaan nato nga gustong masayod lagi o unsay mga kalambuan. Okay, sige, unsa may mga nindot nga kalambuan karon sa lungsod sa Hagna, daghan naman tag nahibaw-an. Sa atong lalawigan sa Bohol, padayon ang mga kalihukan aron nga mulambo ang ekonomiya, atong mga kalihukan sa atong kagamhanang probinsyal, pinanguluhan ni Governor Ares Umintado, Vice Governor Victor Balite, mga sakop sa sangguniang panglalawigan. Ato din pasalamat ni Congresswoman Alexie Bisas Tutor sa iyahang pang apod-apod ngadto sa atong kaubanan sa media og sa atong mga haplas makers. Ato ding panimbaya sa mga haplas makers nato diha sa Larapan, sa lungsod sa Hagna, diha sa Lubugon, lungsod sa Duero, diha sa Sakaon og sa Sampong, ingon man sa Libertad, diha sa Garcia Hernandez. Okay. So kumusta mo diha? Atong mga haplas makers po diha sa Canipol, nakasuroy ta dito sa ato ang wheat market kahapon, nakita dito nga mga haplas nga gipamaligya gikan sa atong mga haplas makers, mga kalipay lipay ta maminaw nga nakatigadzo na sila na sila negosyo so padayonan ninyo ng inyong mga kalihukan diha kay dako na kay ikatabang sa atong panginahanglan. Na magoy panahon bitaw mga higala nga inigtan-aw nimo sa imong bulsa wa na kay sinsilyo, na magaling piso, 2 pesos, 5 pesos. Kanang 5, okay ra na, kanang piso makapalit kag kindi, pero kana bang magunahon na ka nganong dili man ka ta makakuha og igong kwarta nga magasto na to sa inadlaw nga panginahanglan. Nga naa may kahigayunan nga mukita. So kanang panginabuhian mga higala, mao na siya hinungdan nganong mo invest ka or manong mo engage ka tungod kay naa kay panginahanglan matag adlaw. Dili ba pud ta malipay magunahon na nga wa tay makuot. Tan-aw ko sa imong pitaka wa nay nahibilin.
Ngano man na? Usa na siguro kanang di ta kay ba mo manage sa atong cash flow. Ingon pud sila unsa po i-manage engineer og wa gud kay kita. So i-manage nimo nga nakakita kada adlaw. Ingon sila unsaon man mangita kag pamaagi. Unsay mga pamaagi? Diskarte ra man gud ning kinabuhi. Unya gamiton nimo nang gingon nga kanang pamaagi ba nga dili supak sa balaod sa kalibutan o sa langit, di ba? Na may uban nga sakripisyo bitaw nila na. Pero naapoy nabasahan na to mga higala nga kini ko nung mga binuhatan na to, mubalik ra po na to. Sa ato pa kung maghimok kag maayong binuhatan, mubalik na nimo unya pilo-pilo ang moabot sa imong kinabuhi. Pares na po kuno kung magbuhat kag dili maayo, mubalik po na to, unya mo pilo-pilo po ang epekto ana sa ato ang kinabuhi. Mo na nga magbantay ang mga katawhan tungod kay dili magud na nimo mahimong ikalimod. Dili mahimong ikalimod nga kining kalibutan di taani permanente. Mulabay ra taani natay panahon nga wa ganita kahibawog anos ata kutob asa ta dapit mawa og unsaon, no? Mao na nga samtang naapa ta dire naman po moingon nga ini kahuman na to ani wa na gud pud ta pero na may uban pud nga gahuna-huna og ikaduhang kinabuhi. Bali ba kinabuhi human sa unang kamatayon. Kay matud pa ang kapalaran sa tao ning kalibutan miabot ta diri nga way kauban, way mga nga mga kabtangan, hukas hubo, no? So bali moabot ang panahon nga mobalik ra po ka kung disa kagikan. Base sa atong nasayran ang balaang kasulatan ang hisgot mahitungod sa sinugdanan sa tao, ang tao gikan sa abog, gihulma, gilalang sibo sa dagway sa mga nagbuhat ani, gihatagag kinabuhi pinagi sa pag hatag og kanabang gihatagag kinabuhi pinagi sa buho sa iyang ilong, no? Gihatagag espiritu sa kinabuhi unya nakaangkog kinabuhi. So bali lawas og kalag ang naitabo, ang lawas mo balik sa yuta, ang kalag mo balik sa gahatag ani. So bali ato na to ibase ana ang kining ni ang lawas madugta ni kaning kag mo balik sa tag-iya ni. Mahimong matawag nato nga mao na siya espirituhanong kinabuhi human ang kamatayon sa pisikal nga kinabuhi. Ato nang gilakbitan tungod kay importante na siya sa atong pagpakigbisog alang sa inadlaw na tong panginahanglan. Ano bang mutanaw ka nga wala manggudta? Wala manggudta. Unsa may atong ipalit, mangutang ka. Na may magpautang. Pero maabot ang panahon nga ikaw mismo na mahasol. Imuhang hunaon unsaon kaha? Unsay buhaton? Muna nga atong gilantaw, gidamgo ni Sir John kining tulumanon uswag ug abantisano. Tungod kay iyang nakitaan nga pinaagi sa pagpaningkamot, pinagi sa paglantaw sa maabot, mahimong mahatagan at kasulbaran ang mga nangagi, mahimong ma-improve, mahimong mo himutag mga lakang aron ipahilo na ang karon alang sa usa ka nindot nga damgo para sa ugma. Today is kanang gingon nila nga yesterday is already a dream. Tomorrow a vision. But we'll make every yesterday a dream of happiness and every tomorrow a vision of hope. Nakita na to nindot tan-awon ba? Mao na siya hulagway kinabuhi aning kalibutan. Na kay kagahapon, na kay ugma, apan karon mo imuhang hatagan og bugat og hatagan ko nimo gusto nga pagtagad. Kay dili naman mobalik tong gahapon. Labay naman to. Ang nahibilin ana kadto lang mga pagtulunan o mga kasakit nga imong nasinati, kalipay baka nga imong natagamtam,
human milabay to. So nahuman na to. Unya naapoy kaugmaon, nay ugma nga wa ka kibaw unsay imuhang mahitabo sa kinabuhi. Wa ka kibaw. Mga pangagpas, mga espekulasyon nga mahimong matuman, mahimong di, mahimong makahatag og dako kayong problema, mahimo pod nga makapahuas sa mga problema o mga suliran. Imuha nang i-compensate mga kaigsunan matud pa sa mga katigwangan na to. Unsa may ilang giingon, ayaw tuguti nga mahimong palpak ang imuhang adlaw, ayaw usiki ang imong panahon. Ang panahon ang mga gutlo bulawan, dili usik-usikan. Mobalik maning adlaw karon Miyerkules. Pero dili na maoy pizza. Yesterday na. Dili na mobalik nga pizza 18 2023 Enero. Kay lain na po ang pizza. So kausara, mulabay ra na, di na mobalik. Og imo nang usikan, imo nang sayangon, unsa may kaugmaon nga imuhang mapaabot mga higala. Wala. Og na ay mapaabot nimo nga kaugmaon, kana watak hibaw unsa na. Kay naa may ugma, moabot man gud na. Mo sugotag sa di. Moabot gud na siya mga kaigsuonan, no? Muna nga kinahanglan, no? Ato aning hatagan og tinud-anay nga pagpaminsang. Ato ang paningkamutan nga ang mga plano, mga pangandoy kung naaman galing taana, atong hatagan og pagtuman. Kanang giingon bitaw nga plan your work. Work your plan. Daghan man tang planos kinabuhi, mingon man ang atong mga katigwangan. Unsa man ang plano, di man na makaon ang plano. Tinuod man gud. Pero kanang plano importante na tungod kay mao nay mo giya nimo. Munay mohatag nimo og direksyon. Munay mohatag nimo og mga lakang, mutudlog mga lakang nga buhaton aron nga matuman ang imuhang mga gipanglantaw. Mga damgo, mga pangandoy, pangindahay. So balik kung naana na siya, imuha na ng buhaton. Buhata. Ayaw tuguting nga ma-postpone. Ayaw tuguting nga malangan. Ato anang buhaton tungod kay mauna ang kinabuhi. Mauna hinungdan nga mukayod ta tungod kay maumpo na atong gustong mahitabo sa ato ang kaugalingon. Kanang mga problema nga atong nasinati karon, mga problema nga ato ang natagamtam, bunga man po na sa ato hang mga nagpasagad o naggibaliwa. Gipasagdan. Naaman kay makitaan nga mga ilhanan, naaman tayo makitaan nga mga signs, kanang giingon nila nga signs of the future. Kanang giingon sa Bible nga signs of the times. Di ba? Kung naana siya, unya di nato nahatagan og pagtagad, ato lang nang gibaliwa, moabot ang panahon nga dili na nato mahatagan og pagsulbad. Mahimo kang biktima sa imong kaugalingong nakitaan. Mahimo kang buhay mahimo. Tungod kay wa man ka mohatag og pagtagad. So, plan your work. Planoha. Work your plan. Buhata. Dili sayon pagbuhat sa mga plano. Tungod kay daghang mga babag on the way. Daghan nga mga babag, mga higala. Unsa man pananglitan, gusto na kang buhaton nimo unya dili kaganahan. Ang imong lawas o ang imong hunahuna wa magka-sibo. Natay na ibawaan nga kining hunahuna o kining lawas kinahanglan nga ma-synchronize. Magkasibo ni siya, iset na nimo. Unless otherwise, na-set na siya, unless otherwise, na-synchronize na, dili na sila magkasinabot. Unsay may tabo kung di magkasinabot? Magkasumpake. Kapuyon ang lawas, di mo kuyog ang utok. Kapuyon ang utok, luya imong lawas. Unsa may tabo? Mahimong, moingon ra ka nga, kapuyan Adto ra ka, maglingkod ka dito, maghinuktok. Ang epekto ana mga higala, ang imuhang emosyon. Imuhang gibate, imuhang mga
kanang naang gitawag bitaw nila nga imong kaugalingon kung di makasibo ng duha unsa may tabo wa ka emotionally kana bang giingon nila nga gahinuktok gamatag buntag kadamgog kanang gamata resulta na mga higala ang imong energy no ang imong energy dili pod mo kuyog nimo so matod pa sa atong nasayran base sa mga pagdasig pod nga atong nasinati kinahanglan nga ang imong mind ang imuhang body ang imuhang emotion o ang imong energy ma-synchronize na aron nga productive ka sa imuhang mga activities sa imong mga undertakings okay so mo na siya mga higala ang nindot nga nakuha nato nga ika-paambit na to sa atong mga higala, no? Ang kinahanglan o panginahanglan nga masynchronize ang hunahuna, ang lawas, ang emosyon o ang atong energy. Okay, wala tayo kong panahon ang tod sa sunodigan sa mangtakna ni ini gihapon nga tulumanon, uswag o abante. Sado! Uswag ug abante sano. Bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Ang mga damgo ug pangandoy mao'y mahimong nagdasig sa mga bulanong paisano aron magbudlay alang sa hayag nga kaugmaon. Uswag ug abante sano. Ang mga babag sa katumanan ni ini mga pangindahay mao'y makapakgang ug makapaluya sa init nga pagpaningkam. Luyo ni ining tanan. Ayaw batia ang kalaay, batuni ang kainit, ayaw ug kaluya. Irog mga higala. Uswag ug abante sano. Uswag ug abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw,